Tulo ka bata naligsan kinsa gyud patay in taon ang duha kanila. Adunay live update si Luan Merundina. May Yes, Bob, subo gayud nga palandungon nga duha gayud ka mga kinabuhi sa mga bata ang nakalas sa nahitabong disgrasya pasado alas 9 kaganihang buntag sa may sitio Silangan 2, Barangay Tejero. Dead on arrival sa Tambalanan ang 10 anyos nga si Mary Joy Caballes samtang pipila ka gutlo nakutluan usab sa kinabuhi ang 5 anyos nga si Angel Escarillo. Ang ikatulong biktima nga si Rosemary Vasquez 12 anyos nahiagom og bali sa tuong BTS. Gikatahong nagduwa ang tulo ka mga bata sa ilawom sa usa ka trailer truck sa may sitio Silangan 2, Barangay Tejero pasado alas 9 ganihang buntag. Samtang ang truck driver nga si Joan Mijares nagpaabot sa iyang truck boy nga nagkuha sa bill of lading. Loaded sa mga simento ang nasoing 20-footer trailer truck ug dihang misinya sa ngihang truck boy nga mularga na sila, diretso siyang mipadagan, hinungdan nga naligsan ang mga bata. Matod sa driver, wa siya makamatikod nga naay mga bata ilawom sa truck ni adtong higayuna. Tungod kaya uwan usab kaayo ni adtong higayuna. Nakabantay na lang siya dihang misyagit na ang mga residente sa dapit. Sa kakuyaw, wala mikanaog ang driver ug nanglak sa iyang sakyanan. Apan sa kalagot sa mga residente, ilang gibuak ang bildo sa sakyanan o gipugos pag-abli ang driver side sa trailer truck, hinungdan nga napuspusan og tubo ang ulo sa driver, lakip na ang iyahang ilong ug nahiagom siyag mga samad ug buno gani diha pay misuway pagdunggab kaniya, mayo na lang kay iyaha kining nasagang. Kaganiha, gipaubos na sa CT scan o x-ray ang maong driver nga si Joan Mijares, 28 anyos, taga Carmen, Cebu. O gida na kini siya karon dinhi sa detention cell sa Port Police. Ug mga adlaw gikatakdang mag-abot sila ug ang kompanya sa naasoy nga trailer truck, lakip na ang mga pamilya alang sa posibleng settlement. Ug so far, Bob, mao nang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Bob? Thank you so much, May, sa imong live report.